kalibutan sa Ginoo asa payo ng tawo unsay alagaran sa tawo, pero moabot kining panahona ang atuang Dios muhukom siya sa tawo, sa kalibutan, sa kabuhatan, bisan pa sa tibuok universo. Amen. O pagpunsad ni Kristo sa kanginan, usa humani anak nga dunay mga dagkong katalagman, ang ato ang Ginoo mubalik sa ikaduha nga gayon ug maana sa kapanganuran diha sa kanginan. Ang paglalin sa kadaghanan sa mga magtutuo sa kanginan sumala sa unang Tesalonica 4:15 ngadto sa 17. Busa ang makaluwas na nato niya ng panahona, mga higala, mga igsuon, kinirang pagkabatonado sa kinabuhi sa Dios karong panahona. Rin ato siyang alagaran, nga naman dili man tugutan sa Dios, nga makasinati ta. Ni anang dakong kasakitan, gumikan kay lalino niya ang mga balaan, katong nakadawat sa iyang kinabuhi, o kinanigo nga nidawat sa iyang kinabuhi, kundi ni alagad pa niya mintras nabuhi pa. Ang ikadang Korinto 5:10, ang mukmana ni Kristo sa bugna 19:7 ngadto sa 9 ug ang kasal sa kordero. Mga higala, mga igsuon, unta makaanduta nga sa pagbalik sa Ginoo dili na panahon sa gugma, panahon sa grasya, kundi paghukom na sa Dios nga ni sa tawo, sa kiyang kabuhatan, bisan pa sa tibok universo, bisan pa sa mga demonyo, hulog nga mga manulunda, ni Antikristo, minig nga propeta, ug ni Satanas, ug itambog sila sa linaw nga kalayo.